Kuyog ka sa mong outing ba? Mauwa mo ko kung wako'y kuyog. Di lang lagi ko, Kaz. Uy, imuha mo ng banding with your high school friends. Lain kay buti-ti pa ko. Okay ra lagi na. Di mo na sila magbuot, good. Please, cause... Ay, nagsabot ba ni Victor nga magkita mi, Kaz? Sus, uy. Ay, masigdik-date ani mo uyab, good. Magkailis ganina yung naong na. Cause tagsarap ito akong mahangyo ni mo. Kung di gani ko ni mo kuyugan, di nagi ko managad ni mo as in. Nahala, sige na lang. Uy, basta ikaw. Basta ikay plitisad na ako, ha? Sure, cuz. Thank you. Kaz, gila, ay, nadyo kong maayo din, eh. Sige lang kung mo biyaan, da. Di masag ka mo kuyog na ako, good. Dali, ipalilete ka sa akong mga classmate una. Ay, okay. Guys, mo niya akong gwapang naig-agaw, si Maddie. Maddie, this is JC, Lena, George, and Lee. Hi, Marie. Hi. Hi, Miss Beautiful. Hello. Hi ninyong tanan. Baya, si Lee, murag nakakitag artista. Sobra pa. Halam, oy. Ayaw kalingawi ako igagaw, ha? Marie, nakay cellphone number? Tagay ko, be. Ha, kuan. Hoy, Lee, naana siya uyab, oy. Wana kay, paglaong mana. Mao gyud li. Naa naman ko'y uyab. Buwag mong gani ng minyo. Uyab na ba? Dali na, oy, mga una ta. Gigutom na sa kong balik tuwa rin lida. Sige, tanan niyo uy. Thank you, Kaz, ha. Kaz, kulita atong li. Uy, Lagi? Silag sunod-sunod na to. maog yun. O kaya di siya taga-isa kong number, ha. Masuko niya si Victor nga may nag-text na ako. Nga naman ka? Agoy. Ayaw kong ingna, Kaz. Ngayon mo siyang gitagaan sa akong number. Kulit ka ayos siya, good. Sig panawag na ako, bisan gabiin na. Gamahay noon kung anong gihatag na ko imong number. Imo gihatag akong number. Ay lang pangiso, good. Ayaw lang tagda. Pulaan na lagi na. Oy. Miring imong cellphone, kas. Mauna na, kas. Yan na gina. Grrr. Kumusta yung klase, be? Okay naman. Giloay na ka? Nasa manungulit na ta? Kan una lang siguro. Nagsabot din sa akong classmate nga magduta mi. Dota na put. Masa mo kayo makuha ninyo anang duwaa, uy? Magbuot nun na siya noon. Malingaw mo mi. Victor. Sige na, mauna na ko. Bye. Be, wait sa uy! Be! Kalain ni Victor, uy. Iya man lang kong gipiyaan. Nausap na kit ni siya. Mas ganahan pa sila magduwa sa computer kaysa makikistorya na ako. Silly. Hello? Hi, Marie. Saba lagi. Asa ka? Na ako sa mall. Nga naman ka? Nakay problema? No, wa, uy. Asa ka mall? Anhaon ti ka? Ayaw na, Li. Di na kinahanglan. Mulit naman sad ko. Please, what lang ko. Doon naman akong eskwelahan. Please? Okay. Amo, pagit ka, Li. Uy, amo, pagit kay ka. At least, may katawa na ka. Ay, thank you, Dea. Nalimot siya ko sa akong problema tungod ni mo. You're welcome, Marie. Basta ikaw. Marie. I know man nga nakay uyab. Pero mo siguro idautan kung manguyab ko nimo dili ba? Li, okay naman, Li, pero di ko kapasalig mo nga sugtun ta ka. Love na ko si Victor. O basig masatol pa nga mo problema. Unsa? Ganahan ka ni Lee? Unyay mong uyab. Nga naman ko di ay. Wala masipakin ako. Pila na po kasi mana nga wa na may communication, no? Ayuhin mo ang panakit buta si Lee, uy. Wa man kas, uy. Panakit butas ko taon. Unsaon si Lee ramang ko na nakapasmile na ako. Mura na noon, ganahan ko niya, kas. Kumaon na. Bukay na lang si Victor. Abi pala, nagdo-timer ka. Kas. Classmates, magdali na tanin niyo. Uy, malate kita sa klase ini, Ron. Magdali na ko no mo. Dali na yads. Hala, bante! Oo nga naman. Ano na uyat? Oh, Hala,
Sweet na ba yung ay sila nagkulo? Ako gingan sa pao. Salpahis ka, Victor. Maudi ang bugnaw na kayo sa ako. Naaday kay laing uyab. Hilom na. Ay, padal. Love man unta na ko siya, Li. Pero ano iya mo kong ingon, ini? Mas mahinoon nga, mintas sa'yo pa. Naibaw na ka nga dili siya kasaligan. Parehas palang kaniya, Li. Di unta ko maghilak ron. Madi, kunin mo kong sugton. Di nagyo ka maghilak. Unsa? Kamo na nili? Yep. Nya, si Victor. Da, nakilis kog sim, uy. Una ko'y labot niya, no? Sure na ka na, day? Oh, hinoon. Bisa may pagkabugal-bugalon sili. Pero sa ako na yung duman anak niya pag high school, buutan man na siya. Love na ko siya, Kaz. Kay sweet, funny, ug buutan. Ug mag-pray ko nga siya naging ang lalaki for me. Madi. Madi? Hoy, Ma, mabdos ka? Kanusta man nato ipagkasal ng mga bata? O kung ako'y pagbuton, gusto ko nga makasal sila dayon. Mabdos sa guning among anak god. Sige, misis. Hikayo nato sa labing madaling panahon ng ilang kasal. dako na akong tiyan para sa 3 months, sweetheart, no? Lagi? Hi, baby. This is Daddy. How are you? Hala! Nigayang akong tiyan, sweetheart. Baby, inigawas ni mo ha. Ayaw pantusas mami ha. Love kay ka na mo. Sweetheart, hapit na ang atong kasal, no? Mao, pilan lang kabuhan atong pabuton. Naluoy ba ako sa imong papa? Ang saan, sige nag-abagkasatanan. Sige lang, good. Ako rin iyang anak lalaki. Mao nang iyag yun ang gibarugan. I love you, sweetheart. O bakit ko magmahay nga ikaw ang daddy sa kong baby? I love you too. Boss baby, uy. Excited na study. Mao cute. Sweetheart, Yes? kuwan ba? Ansa man na? Naka-decide ko nga, mong stop na lang ko sa pag-eskwela. Ha? Nga naman? Kinahanglan ako manarbaho. Hapit na ka mga anak. Sige, paghihapon tagsalig sa kong papa. Naikog na ko. Dako na basig ng gasto sa tong kasal. Ikaw, sweetheart. Ma, kuyugi ko, pi. Mag-prenatal ko. Oo, sige. Uy, kinuo ko. Ma'am, nga no? Day, wala na may heartbeat ang bata. Kinahanglan nga ipa-ultrasound ta ni. Unsa? I'm sorry, pero patay na ang bata sa emutian. Unsa? Pero dok, nga naman? Na-twist ang umbilical cord sa bata. Wa na siya supply sa oxygen ug uban pang kinahanglan aron mabuhi ang bata. I'm sorry, pero kinahanglan ang kuhaon ang bata sa imong tiyan aron di pa mo komplikar ang sitwasyon. Dili. Gisakitan ko og maayo sa paggawa sa among anak ni Lee. Nagpaabot man unta mi nga mogawas ug magakos namo ang among anak. Baby, I know na anak ka sa heaven ug gibantayan mi nimo ni Daddy. We love you, baby. Dili na lang kutob ug more power sa RMN. Mga mga higalan ka ni Madi nga taga Inayawan Pardo, Cebu City. Aban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, Glory Baby. You were growing, heaven will hold you before we do.
Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jenelyn Soto Secopos, ugapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga suking gipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papeda, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa gawi. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address sa RMN Drama. Handumanan at dakang salamat sa inyong pag